Dudong Palikero. Ang Dudong Palikero bisan asa bayli mo adto. Kung makita na gani og dalagang gwapa, mulurat musigad dayong mata. Og dili na makaantos og makagwanta, muduol si Dudong kang inday og muila-ila. Og sa higayon makalugar na mutira diga sa nagluklok unuhay niyang gugma. Kung ni inday dili pagasugton ang baba pahiwi-hiwion. Ang mata payong-hiyungon aron ni inday siya kaluyon. Ug ang iyang gugma pagadawaton. Ug saan niyang tanan kung mahimo kabuton niya kanang bulan ug pagpupuon. Pupuon ng kabituunan. Ar ipurong-purong sa kang inday nga agtang. Timaan sa gugma kunuheng buutan. Apan kung si inday masulod na sa iyang laang. Si Dudong dayog karatil ug tagan. Kay mahadlok naman matubang sa iyang kapangakuhan. Or si inday ni Dudong pagatalikdan. Busa kamong mga inday kang Dudong pagbantay. Ayaw pahaylos sa iyang pangaluypo o paghihindahay. Ampingi ang inyong mga gihay. Kahit tingali pa man kamo magmahay. O sa mga luha na lang unya kamo magpaagay. Mga kabalak, pwede na kamo mag-send o balak sa atong messenger account. Ayaw kalimti ang pag-like, comment, and share sa atong video. Daghan-daghan kayong salamat sa inyong suporta.